Hingpit na gyud nga napasakaan og tulo ka mga kaso katong babay nga nag-viral sa social media human nanapat og tindira sa usa ka mall ning syudad sa Sugbo. Apan wa kunay plano mo piyansa kay nagtinguha nga mopaubos sa psychiatric evaluation ang kampo sa suspect. Gani hangtod karon wa paghihapon mohatag og pamahayag ang suspect nga pabiling nakaselda sa prisuhan. Ania ang exclusive report. Nagpabilin yapon sa detention facility sa Babulo Police Station kini usa ka inhan nga nanapat og tindera sulod sa mall. Wa gyapon kini motingog sa media apan matud sa kauban niya sa silda. Naghuol og gimingaw kini sa iyang anak nga usa pa lang ka tuig kapin, hinungdan nga nagsigi kini og hilak. Magsigi usab siya og piga sa gata sa iyang suso aron inigawas niya makapa-breastfeed na siya sa iyang anak. Ginakop siya sa mga otoridad, human niya gilabay og humidifier ang naong sa tindira. Samtang nakita sa piskalya nga adunay basihan ang tulo ka mga kaso bato kaniya, hinungdan nga gipasaka na kini sa korte. Tag 3,000 pesos ang girekomendar nga piyansa sa kada kaso nga naglakip sa physical injury, threat o malicious mischief. Kami magdepende lang sa prosecutor kung sila ilang desisyon, mura mo tamanon kay na-inquest naman agad. Samtang gibutyag sa investigador nga nakigalayo na ang abogado sa suspect aron mapaubos kini sa psychological evaluation. Dili usab kuno mo piyansa ang suspect kay ihapin nini kay aduna siya problema sa pangisip. Sa relatives na, ang relatives mo yung nag-ingon nga dili ko na kuan siya para i-confine ko na ito sa kuan. Mura ni nanay lang tuyo. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.